si Ampulo. Labi na first time na ko na yung share. Yun na ni kadaghan ng mga tao. So, medyo cool nga, pero okay ra. Amen. Sige, so doon namin mga Bible diha. Nabasig ng cellphone o na ba mo yung mga dalang na Bible. Atong ablihan. Palihog diha sa Lucas 21, versikulo 1, nagto sa 4. Sige, atong naman nagbasa. Mitanaw si Jesus sa palibot kung nakita niya ang mga dato nga nanghulog sa ilang mga gasa sa panudanan sa templo. Nakita usab niya ang usa ka byuda nga kabos kaayo nga naghulog sa duha ka gagmay sinsilyo. Diingon si Jesus, sultihan ko kamo nga mas dako ang gihatag ni ining kabos nga byuda kay kanilang tanan. Kay ang uban naghalad man sa ilang mga gasa nga sobra sa ilang bahandi. Kapag siya bisan pa ang iyang kakabos nihatag sa tanan nga iyang gikabuhian. So, president siyang pulong, no? Ato makita diri nga dunay duha ka klases tao na mihalad. So, muni ang dato, mga dato o kining gitawag diri og kabus nga byuda. So, ingon diri sa opos nga mas ang gihalad sa byuda mo'y ikahimutan si Ginoo. So, nga naman. So, dali sa verse 4. Kaya ang uban naghalad man sa ilang mga gasa na sobra sa ilang bahandi apan siya bisan pa sa iyang kakabus nihatag sa tanan nga iyang gikabuhian. So, kita nato dali nga ang byuda wala gyud pugong-pugong sa paghatag. Iyang surrender tanan sa Ginoo. So, ano nga passage sa kulis ng gatitulan o ang halad nga makapahimuot sa Dios. So, doon ay duha ka punto diri igsoon. So, una, pining halad nga walay pagduha-duha. Amen. So, katry batag halad nga murag gaaway pa ning ato ang kamot ug bulsa. Kuoton dili. Ako sa una nakasulay ko na igsoon, mga puntig ko na. So, pero makita na dari ng mga ambiyuda. Siguro, itong imagine no, murag, kaya yun siguro gitag-taguan tong iyahang kamot ba, nga di makitaan kay, yung dari, doha kagagmay sinsilyo man. So, kung atong ibutang sa itong panahon karon sa may gagmay sinsilyo, 25 centavos. So, di ba? Mato imagine lang ba, murag kaulaw kayo nga inighulog dito, malinting ng sinsilyo. I know nga matagusan nato nakatry ana nga maulaw tang mahatag ya sa panudanan labi na akong sinsilyo na atong gidala. So pero gyud wala gyud siya mag duha-duha, no, iha yung gihalad ya sa Ginoo ihang tanan nga naa niya. So kita nato diha nga ang giingon diha nga ang byuda kabus. So buot na tong buot sabton walang wala gyud. Amen. Amen. So matuo ta igsuon nga usahay sa kinabuhi. Tugutan si Ginoo nga makuaw ang atong panudanan. Amen. Matuo ba ta nga igsuon? Nga tugutan si Ginoo nga usahay nga murag puro na lang ang taginting sulod na itong bulsa atong pitaka. Amen. Amen. So gitugutan na sa Ginoo igsuon para nga masalig ta niya. Kanang mo surrender ta niya. Pero usahay lahi man ang tuagot kay sa mga panahon gani nga kuaw ta pitaka ko atong bulsa. Mura manuog di ta ganahan mo hatag. No? Di ta ganahan mo halad. Kay ingon tas lang una ba nga sa sunod na laman ug na ako ibang kwarta kay maula pud ta mo halad ani. Di ba? No, kasulay ta ana. So, ito siya unang punto igsoon nga paghalad nga wala gyud pagduha-duha. Halad gyud. Amen. So, ikaduha, halad nga may pagsalig. So, diri makita nato nga ang byuda doon nagis sa pagsalig. No, wala niya una nga basin unya napababoy kan nun ani basin unya sa ba wala na siya magamit sa mga sunod nga adlaw wala niya una nga wala na siya magamit. Diba? So, iyang isalig niya sa Ginoo ang tanan nga niya. So,
So makita na to diha ang kasing-kasing sa usa ka biyuda nga aduna gid siya pagsayig sa Ginoo. Amen. Amen. So Amen. usahay pod kita murag mawalan tag pagsalud labi na kung Panginoon nato nga walang wala kita. Bisan gamay na lamang ganit kay nang naa na to ato pug yung pugnga. Di ba? So diri nato makita nga gituyo sa Ginoo so nga usahay magkalisod-lisod ta. Para nga kanang gamay diha nga nabilin surrender na lamang gina. Ay na lamang ginagpugngi. Amen. So giskutan diri igsoon ato ning dalion. Giskutan diri nga halad is nitungod sa panalapian ng bahin. So dunay pangutana diri. Buot pasabot ba nga kung wala tay kwarta dili ta makahalad sa Ginoo? Dili. So nasay ko matag-usan na to iso wala nagkulang ang Dios. Amen. Amen. So kung wala mong galing tayo panalapian ng bahin, wala mong gita sa itong bulsa, wala. Ay nung kitagaan tayo kusog sa Ginoo. Yes. Ay nung kitagaan tayo kinabuhi sa Ginoo. Amen? Amen. So, ato nang gamiton. Ato nang gamiton para sa iyang kamayaan. Amen? Muna nga, wala yung rason. Wala yung rason nga di tayo makahalad sa Ginoo. Kaya kung kinabuhi, pwede na itong ihalad sa Ginoo. Yes. Wala ko kapalo kung say Amen. naanin nyo karon may ba na o dagko ba na nga naanin nyo pangalbianon ba na nga bahin minsan man na ang Diyos rin aside na so ang pulong sa Ginoo is nga encourage mo tagusan nato nga kung sa mo na ato may paggamit alang sa kamiyaan.